Basihan, kung maghisgot ta good works, mga kaigsunan, it must be in conformity with the revealed will of God. Unsa man yung gitawag revealed will of God? Ang Bible, ang Biblia mo ni gitawag complete revealed will of God. Ang Biblia, kung ang tao mutuo nga to sa Ginoo, una kinanglan mutuo siya nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay kung ang mga tao nagtuo nga dunay Dios, apan dili mutuo sa Bible, muingon ko lahi na nga Dios ang iyang nailhan. Tungod kay mailhan nimo ang Dios kung kinsa og unsa siya sumala sa kung unsay gisulti sa Bible. Kung i-reject nato ang Bible, kung muingon ta nga ang Biblia dili pulong sa Dios, then ang imong nailhan sa Dios dili na ang matuod nga Dios. Tungod kay ang Biblia mo ni sige tawag revealed will of God. Ang Dios tinago alang sa tao. Dili mailhan sa tao ang Dios kung kinsa ug unsa ang Dios without the Bible. Tanang butang nga atong makita dinhi sa kalibutan namugna uban sa dakong katuyuan. Lakip niya na ang tao gibuhat sa Dios ang tanang tao uban sa dakong katuyuan ug laraw sa ato ang kinabuhi. Ug mao sa sinungdan ngano namugna kining programa Dahunog sa Pulong sa Dios. Programa nga maghatag kanato giya ug gabay aron sa pagdiskubre sa dakong katuyuan sa Dios sa ato ang mga kinabuhi. Ug kung ikaw higala igsoon na panalanginan ning maong programa, gihangyo ko ikaw sa pag-like, comment, share ug follow aron updated ka sa matag mensahe nga atong i-release adlaw-adlaw. Ug aniya si Pastor Rehom Fabor sayang mensahe nga giuluhan. Gipili o giluwas kita sa Dios aron magtuman sa iyang kabuhuton. Good works. Unsa man ning gitawag good works? Diba mo ni ang tao maghisgot kad good works, maayong binuhatan, ikaw na kay kaugalingong pag-ila. Unsaon nimo pag-ila ng buhata maayo or kanang buhata dili maayo? Na kay gamitong sukdanan, na kay gamitong basihan. Aron mo ingon ka nga kanang buhata maayo o kanang buhata dili maayo. Mo nang daghang mga tao mudsad sa dayon. Daghang mga tao muhimo dayon og mga conclusion, no? Tungod kay naa sa gihimong basihan. Now karon ang pangutana, unsay atong gihimong basihan? Aron makaingon ta nga kanang buhata maayo o kanang buhata maayo. Take note, ang hunahuna sa tao ug hunahuna sa Dios dako kay kalahian. Ang hunahuna sa Dios, kaalam sa Dios, habog. Samtang ang hunahuna sa tao, ubos ra kayo. So dili magtugma ang hunahuna sa Dios ug ang hunahuna sa tao. Wala na mahimong magkatugma ang hunahuna sa Dios ug sa tao nganuman tungod sa kasalanan. Now, kitang tanan anak manggud ta ug kaliwat manggud ta sa tao. So ang tanang kaliwat ni Adan, pinagi ni Eva, gianak na to siya ilalom sa kasalanan. Mao gunay kamaturan. So diyan mo makita makigsunan wa pa matawo ang tao. No, sa diyang gisamkon pa lang siya hangtod gipanganak, wa pa nakabuhat og sala. No, diha pa lang sa tagwangkan sa inahan, kita nataw na og gisamkon na diha sa kasalanan. Buti pa sabot asa man ang sala. Ang sala wala diha sa gawas, ang sala naa sa kinabuhi sa tao. Sa diyang napurma ang kinabuhi, dugo pa na. Gikan sa iyang mga ginikanan. Napurma na po dito ang sala. Muna makita nimo ang bata, inigdako. Bisag di na nimo tudluan, og dili mayong pamatasan. Naagoy batasan nga mugawas sa bata nga dili mayo. Og muna'y pinakadako nga ebidensya nga ang sala naa sa kinabuhi sa bata. Ang uban mo ingon, nakasubay man guna ni pulano ni pulana. Pero sa tinudanay, mga kigsunan, nganong yano kayong buhaton sa tao ug sa bata ang sala. Tungod kay ang sala wa nagagikan sa gawas matud pa ni Jesus Christ, ang sala naa sa kasing-kasing. Tanang tao sa pagkapurmas kinabuhi sa tao na purma po dito ang kasing-kasing. Og tungod kay ang fetus nga naa sa tiyan sa inahan, naa man ay kasing-kasing, naa na po dito ang sala. Ang sala na nagpuyo sa kasing-kasing. Kay matud pa ni Jesus Christ, ang magagawas mao'y makahugaw. Tungod kay ang mugawas sa baba sa tao nagagikan sa kasing-kasing. Walay exempted niya na ako, ikaw, kitang tanan ni adto sa wala pa ta ni Kristo mao na ato ang kahimtang.
Okay, so karon, unsa man ang good works, unsaon gud nato pag-ila? Dunay duha ka basic nga sukdanan nga akong ihatag ninyo makigsunan. Unsaon nato pag-ila nga kanang buhata dili maayo kini moy maayo. Karon ang kalibutan na po standard. Unsay gingon ni Pablo, do not be conformed to the pattern of this world. Ayaw mo pasiuyon sa pamatasan, sa standard nining kalibutan na, but be transformed by the renewing of your mind. Kanang word transformation, by the renewing of our mind, kinangla ato ang hunahuna ato i-align sa kabubuton sa Dios. Sa laktod, ang number 1 nga basihan kung maghisgot ta good works, mga kigsunan, it must be in conformity with the revealed will of God. Unsa man ang gitawag revealed will of God? Kung itong basahon diya mga kigsunan sa Deuteronomy 6:25, ang Bible, ang Biblia mo ni gitawag complete revealed will of God. Doon ay problema sa pag-identify, sa pag-ila sa Bible. Ang Biblia, kung ang tao muto nga to sa Ginoo, una kinanglan muto siya nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay kung ang mga tao nagto nga dunay Dios, apan dili muto sa Bible, moingon ko lahi na nga Dios ang iyang nailhan. Tungod kay mailhan nimo ang Dios kung kinsa og unsa siya sumala sa kung unsay gisulti sa Bible. Kung i-reject nato ang Bible, kung moingon ta nga ang Biblia dili pulong sa Dios, then ang imong nailhan sa Dios dili na ang matuod nga Dios. Tungod kay ang Biblia mo ni sige tawag revealed will of God. Ang Dios tinago alang sa tao. Dili mailhan sa tao ang Dios kung kinsa ug unsa ang Dios without the Bible. Kung wala ang Biblia, ang tao dili gyud sa hingpit makaila kung kinsa ug unsa gyud ang Dios iyang kinabuhi. Munang una, ang tao kung buot siya makaila sa Dios, una kinahanglan muto siya nga ang Biblia pulong sa Dios, may pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon aron masabtan nato kung kinsa ug unsa ang Dios atong kinabuhi. Deuteronomy chapter 6:25, and it will be righteous for us if we are careful to do all His commandment before the Lord our God as He has commanded us. Ang pag-ilaon say maayo nakabase mga kigsunan sa pagtuman sa kabubuton o sa mga kasuguan sa Dios. Diba, doon nabitaw nangutanan ako, unsa ang kabubuton sa Ginoo? Ang kabubuton sa Dios, ang Bible, ang commandments. Muna'y kabubuton sa Dios. Magsige pagutag porma-porma, muna'y will ni God, muna'y kabubuton sa Dios. Pero sa kung imong tanawon, gihatag sa Dios ang Bible, naghatag siya mga kasuguan, mga kalagdaan, maunay kabubuton sa Dios nga dapat maisundon sa mga tao. Kanya magsige pagutag pangita, asa man gud ang kabubuton sa Dios. Basa ang Bible, pamalandong ang Biblia, maunang kabubuton sa Dios, sundan na. Tungod kay maunay buot nga ipasunod sa Dios sa tanan nga mga tao, nga buot mo ila, musimba ug mudayeg ngadto kaniya. Dili nato masimba ug mahimaya ang Dios, pinaagi lang sa atong una-una nga moingon ta mo ni hitsura sa Dios, mo ni porma sa Dios, ingon ani pagsimbahon nato ang Dios sa atong kaugalingong devices. Dili nato pwedeng masimba o mahimaya ang Dios by our own devices, by our own method, but we can only worship God through His revealed will o kana mao ang Bible. Ang Biblia mo ni gitawag pagpadayag o revealed will of God, og mao ni siya sumbanan sa pag-ila unsay maayo ug unsay dautan. Imposible kayo mga kigsunan nga ang tao maka-identify siya unsay maayo without reading, without meditating the word of God. Munang the more nga mahimo kang makasabot God sa pulong sa Dios, the more nga ang imong kinabuhi mutubo ka diha sa pagkamatarong. Imposible kayo nga mahimo tang tarong at ubangan sa Dios kung dili nato masabtan ng Biblia og di pud nato ikinabuhi or buhaton unsay gisulti sa Biblia. 2 Timothy chapter 3:15 to 17. Ang young Timothy, ang batanon nga si Timoteo gi-instruksyonan sayang apuhan nga si Eunice.
no? Unya usa po ni siya ka disciple ni Apostol Pablo. Matod pa, and how from childhood, imagine, from childhood, gikan sa iyang pagkabata, you have been acquainted with the secret writings, ang secret writings niyang Bible, which are able to make you wise for salvation through faith in Jesus Christ. Kung ang tao buot maluwas, kini maong knowledge sa salvation, dili ni makitaan o makaplagan sa church, makaplagan diya sa Bible. Ang kaalam ay tungod sa kaluwasan, pinagi sa pagtuo diya kan Jesus Christ from the holy writings, from the sacred writings nga mga Bible. Importante kayo nga mutuog, musalig ta nga ang Biblia pulong sa Dios. Kaya kung nagtuo kag Dios, onya di ka mutuo nga kining Biblia pulong sa Ginoo, di ayaw nalagamit og Bible. Simbahan ng Dios nga imuhang gisimba kung kinsa na, pero muingon ko dili guna mao ang Dios nga gisulti sa Biblia. Kaya ang Dios gipadayag niya yang kaugalingon pinagi sa Biblia. Di ni pwedeng dungagan ni kuhaan. Now, ato makita makigsunan, dunay uban manggod nga mga simbahan nga ang ilang gihuna-huna nga sama ni Daniel, ang Dios makigsulti ug magpakita sa tao pinagi sa damgo. Diba? Mamunay gihuna-huna. Sumunang sa ilaha, di na kinanglang Bible, basta kay nagtuo ka nga naay Dios nga may nagbuhat sa kalibutan, ang tawag niya na nakaila sila nga naay Dios tungod sa kalibutan. Niingon sila, so doon nagay Dios nga nagbuhat nini, pero dili sila mutuo sa Biblia. Ang ilang gituhan nga naay nagbubuhat dinhi sa langit o sa yuta o gitawag nila Dios. Apan ako moingon nga kanang maong Dios gitawag na siya natural revelation. Nakaingon sila nga naay Dios tungod kay nakapangutana sila kinsa may nagbuhat sa kalibutan. Busa moingon sila naagay nagbuhat sa kalibutan o ang nagbuhat sa kalibutan Dios. Apan mangutana ko kinsa mga nga Dios? Kung di ka mutuo sa Dios sa Bible, ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, o Dios ni Jacob, o ang Dios sa Israel, o pinakaimportante sa Mesiya nga mo sa Ginoong Jesucristo, layo sa maong tao ang kaluwasan. Tungod kay ang tao maluwas kung sayang kasing-kasing mutuo siya nga si Kristo maong Mesiyas, ang bugtong anak sa Dios, ug musalig siya ngadto lamang kang Kristo alang siyang kaugalingong kaluwasan. Ang kaluwasan gipadayag matod pa din ha sa Holy Scriptures through faith in Christ Jesus. Then verse 16 matod pa din ha mga kigsunan, all scriptures is God's breath. Ang tanan nga kasulatan mga kigsunan gininhawa, linamdagan or lamdag sa Espiritu Santo nga gitugag kini nga may kapuslanan sa pagbadlong, no? All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. Ang kasulatan tanan man all scriptures. O niya matod pa nila, doon ay parte sa Biblia nga dili pulong sa Ginoo. Matod pa nila, ang pulong ni David dili pulong sa Dios, pulong to ni David. Ang pulong ni Pablo dili to siya pulong sa Dios, pulong ra to siya ni Pablo. Apan ako moingon, si Pablo mismo niingon, Galatia 1:12 unsay gingon din na kigsunan. Nga ako wala na ako ni madawat pinagi sa tawhanon nga paagi. Apan nadawat nako kining tanan by revelation from Jesus Christ. Pinadayag to gikan ni Kristo. Og si David mismo sa 2 Samuel, nga matod pa ni David, ang Espiritu sa Dios aniya kanako, og ang pulong sa Espiritu Santo anaa sa akong mga ngabil. So sa diyang nagsulat si David ang mga pulong diya sa Salmo, dili to kang David, kundi pulong sa Espiritu Santo nga gibutang sa ngabil sa dila ni Santo David. Buti pa sabot si David, nagsulat siya, apan wa siya magsulat sa iyang kaugalingong prinsipyo, iyang gisulat ang mga pulong nga gibutang sa Holy Spirit diya sa iyang mga dila. Pulong ni David ang gigamit, tingog ni David ang gigamit, kamot ni David ang gigamit, kamot ni Pablo ang gigamit sa pagsulat, apan ang mga pulong nga gisulat gikan og lamdag sa Holy Spirit. Ang principal author sa Bible mao ang Holy Spirit. So ang whole Bible
kinahanglan mo tugot tawag mo na ato ang basic principles may tungod sa pagtuon nato kung unsa gyud ang Biblia. Kita nagtuo gyud nga ang Biblia purely pulong sa Ginoo. Sagrado mo nang ang Bible mismo nagingon gitawag ni siya holy writings, secret writings. Then profitable unsa gani? For number 1, teaching, reproof, no, pagpadlong, pagsaway, dayon pagmatuto sa pagbuhat og maayo. Buti pasabot, without Bible, no, dili ta mahimong tarong o dili ta makahimo sa pag-ila unsa gyud maayo sa mga mata sa Dios.